Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Unsa ning dapita? Imong bagong paraiso. Dili ba giinan ta naman ka, anak? Nga namang may daghang bantay din he. Ay nalagi sige pangutana. Kana una diha. Pulaan gani ko ron ay paghuyod ta makas ako mga sakop ron. Saman? Manaog na ko. Oh, lagi. Dali raman day kang ikasulti. Sunod ako. Ay, Ginoo ko. Unsa makinig dapita ang gidad ni Tita Carmina nako. Kataas sa parila. Unya. May murag apartment o aambot ko noon sa kanang pikas nga building. Unsa man kahatay ning dapita. Nganong gidaman ko ni Tita Carmina din Usama ka diha. Di pa ka musunod ako? Naana, tita! Oy! Nabalik ang Rhino. O sa mga hangino ang nakapadpad ibog balik din hi, madam. Abi ko ba, nakabunal kag dato o dili ka na mabalik pa din hibisan kanus Ay, sus. Wa magpasabot nga nag-ilaid na ko sa kalisod. Oy, maong ni ako. E bisag kwartahan na kay ko karon, pero mudawat pagyapon kog laing kwarta. Mga may gida ko. Guwapa? Baya siya, uy. Karon sa magkubagdadin higdili gwapa ba? Ako pa. Well, you know on? O niyo, hoy naman. Kadiyo, takong kuhaon. Naapa sa gawas ning imong opisina. Kadaghang mga kwarto din Susama siya sa usa ka hotel. Nag-atbang ang mga kwarto. Oh, dali na. Ha? Dali na. Ha? Soda dire, kay ipaila-ila ti ka ni Mami Candy. Dali na yun. Naana, tita. Maon ni siya. Mibarog siya miduol na ako. Iya kong gitutukan gikan sa akong ubos. Pasaka sa akong naong. Mituyok siya na ako. Unsa na, Mami? Nindot. Pero mas manindot pa kini siya kung matrain na kini. Hingnan tabitaw ka? Dili ko magdadin ug dili lami parehas nako. Kabo ang imong eyeglass. Ha? Ang ano man? Kay mas bagay nimo kung wa kay eyeglass. O sa pa? Why ang parehas unya nimo nga magsulob og eyeglasses? Ha? Pero, Hubo na lang good. Ambe, bebe. tita, Don't worry, darling. Kung dautan kag mata, magsulob ka niya og contact lens, aron mas angayan ka. Nindot ka naman daan og mata. Mas manindot pagid unya ka na. Unya ka di imong taas ka, sinina. Sa ka na good ni. ay, isa ba? Ayaw! Ngayon mo mag-ipokas ang kalit ako sinina. Kaya gusto ko matanaw sa imong legs. Oh, wow! Kahamis. Marag dako yung kag halin ini niyo, Carmino. Kay bao ko. Unsa? Unsa halin? Nindot og boobs. Sagtos gidak on. Unya buts og kaayog samput. Ay!
Kumot ka lang gani, gibuhat na ako, nabasusan ako. Usap ka ako, labaw pa niya ano. Unsa? Tita! Pero sa sinugdanan rin ka na, iha, maanad ka na. Wa ko makasabot. Sige lang. Dadana na siya sa iyang kwarto, papahuway. Kaya gabi, magsugod na niya siya sa iyang training. Training? Training sa unsa? Ay, naku. Wala na mo siya. Wala na mo ma-briefing doon, Carmina. Sagod ni. Ay sos, ikaw rabitay nag-ingon nga maanad raon niya ni. Okay, nagkapalaka ni anak, mami. Ako na'y bahala ini niya. Dali na, Daniela. Mamauli na ba ta? Asa man ka muli? Ibaligya naman to na kumbay. Ingon ba kang okay ra? Kaniyot lang, Carmina. Ah, nga naman may candy. Gusto ko may bawdaan. Kay, sa pagpresyo naman ako niya. Saman, berhen pa na mabayhan, no? Naman? 100% sure ko nga berhen pa kini siya. Never been kissed, never been touched. Dili ba, Daniela? Mao na kinang imong kwarto, sugod karon. Uban nila. Kadaghan sa mga babae nga nangatuog dinhi. Ang uban na sa sahog. Asa pa man kumuhigda uban nila, tita? Ay, pangita lang kung kapas ka ni mo diha. Bahala na ka. Dako naman bitaw ka. Pero tita, I can't sleep sa dili humok nga kama. Ay, pasensya ka na. Kaya dili ka na prinsesa ni Indapita, Daniela. Mao mag-adjust jud ka. Kay why mo adjust para nimo dinhi? Tita, Sige na. Pangita rin imong kapustuhan diha. Ug paginahinay kay namahuway ng ubang mga kauban nimo. Ipagkapoy na sila. Ingon ana na unya sabka dinhi sama nila. Murag kabog. Mga tuog kun adlawan ug magmata sa tibuok gabi. Ha? Paway na. Samtang mahigayon ka pas pagpahuway. Kay kun unya magsugod ka na sa imong training. Og ako ang imong manager. Unsa? Kaganina pa akong naglibot-libot din sa syudad. Huwag masayod kung asa dyan ako sa pangitaon. Kung asa kong magsugod sa kapangitan, di mo, Dani. Oh, God. Baby. I miss you. Oh. Si Daddy din eh. Hello, Dad. Ayin ka na. Niyara ko sa syudad, Dad. Huwag ka pa mauli, sukat ka ganiya. Mulit ako karon, Dad. I don't know what to do, Daddy. Uwa na si Daniela silang gipuyan. Ug wa ko masayod kung asan ako siya pangitaon. Come home, iyo. Dito sa bahay magsulti. Okay, Dad. Mupaulit ako. You take care. I will, Dad. Baby. Pangitaon ta ka. Pangitaon ta ka. Sige na, pagdali mo. Oh, sapaanisan mo ni Mami Candy ka ron. Sige na! Okay. Go, saan ka? Ay, hi! Nakamata ka na sa among saba-saba.
kuyapan ka. Kay wa man jud ka makabantay sa among kasaba. Hi. Hi. Sige na, uy. Bakante na ang banyo. Kaligo na. Pagdali lang ha, kay pila na lang ka minuto sa nibilin para makapangandam ka. Sa unsa? Sa imong kaugalingon. Unsa pa man di ay? Unsa man yads? Okay na rin po ang sinina nga akong gisulobron. Murag taas ra no. Tanawa ra good. Mubo na kaayo. Unsa? Gimubaan na ka ani? Hay, unsa ka madre? Kita saan naman gani ko ani? Ni ara sa ibabaw sa tuhod. Out tunga-tunga dai sa paa. Dapat dinhigid ko tubo dinhi ba aron mas musiga ang mata sa mga customer. Customer? Oday! Ganahan ba yung kainang mga lalaki o ka ng mga sexy kaayo ang ipanulob? Labi na ang mga girls. Ay, sus! Girls, unsa na? Halina! Hala, unsa man dahi ka, uy? Madrihonon ka? Gipada ka dinhi aron pangajian mi dinhi. Ayaw mo na higayon, uy. Dugay na nasunog ang amo mga kalag sa impyerno. Dili na mi maluwas pa. Oh, wait. Bago pa man dahil tuod ka, no? Karon pa man ko makakita ko si Munaong dinhi. Ay, maudi ay. Wa pa ka maanad. Pero sure ko, nga gisultihan ka na gyud sa nagdani mo dinhi kung unsang klasiha ang atong trabaho dinhi. Dili pa? Ha? Wa. Kay nga no, unsa man di ay? Ha? Wa ka masultihi? Wa ka mahibawong magprostita dinhi? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!